sa atong suking tigpaminaw. Ako si Digital, the voice of untold stories. Mga higala, karong adlaw, usag ka makapakuran, o sakit nga sulat ang atong madungog. Usa kini ang sugilanoy nga puno sa misteryo. Tinabuan o kasakit o sa kaistorya nga dili angay palampuson. Digital, tawag ka na po sa pangalang Bianca, 25 years old, nagpuyo sa Bacolod City. Tugay na po nabati nga mura kong dili party sa akong pamilya. Digital, sa akong pagkabata, mas pinalapi sa akong mama si Angela. Akong igsuoy, samtang si Papa, murag wala jud sa pagkikanako. Apin na po normal lang kini. Apan, karoy, nasayran ako ang usa ka sikreto nga giguba sa akong kinabuhi. Digital, usa ka gabi, samtang nagbimbyo ko, nakita ko og daang nga pangapapeles sa among aparador. Ako nakit-an ang usa ka kahoy nga puno og karaang dokumento. Usa niini, usa ka birth certificate, ako ang ngalan. Digital, ang pangalan sa inahan o ang ngalan sa akong mama. Dihang ako kibasa ang pangalan sa father, Digital, natulala ko ang akong amahan nga nakabutang dito pauusap ang pangalan sa akong uyuan nga anaas sa prisuhan. Unsa ni, unsa may pasabot ani, akong gidala ang dokumento ngadto kang mama. Naglaon nga adunay sayop lang sa papeles, apan pagtanaw niya, nangurog ang iyang mga kamot. Nagdali-dali siya bukod sa papel digital. Kung pasinggit, Bianca, ayaw panghilabot ani. Apan wala ko naminaw, mihilat siya o mitungad sa tinuod. Bianca, imong amahan, dili lang siya usa ka kriminal, kundi igsuon ko siya. Digital, akong babadian, igsuon sa ako ang mama. Nahibawan ako nga sa dihang batanon pa sila. Si mama o si papa, gipat ako sa usadong pamilya. Digital, wala sila kahibalo nga sila magagsuon kay gikan sila sa laing-laing inahan. Sa dihang nadako sila, nagpasuod sila pag-ayo o ang ilang pagsuod nahimong labaw pa sa usa ka normal na relasyon. Digital, wala nila masayri hangtod sa ulahin na sila di ay tinuod nga managsuoy. Apan, sa dihang hibawat sa ilang amahay, ang ilang relasyon nasuko kini o lihimog usak ka matuod na desisyon. Giingan sila nga ang ilang anak ipalayo aron makabunan ang ilang sala. Digital, usa sa akong paghimugso, gilupungan ko nila. Ako nga ilang anak, ilang iparako nga murag usab nga ordinaryong igsuon sa akong tinuod nga mama. Pero Digital, mauni ang labing sakit nga bahin. Si Papa, wala lang di ay ibiya, nakapatay siya og usa ka tawo. Digital, ug ang iyang gipatay, ang among lolo, mismo ang amahan nilang duha. Nganong iyang gipatay, tungod kay sabihang nahibawan sa among lolo ang ilang relasyon. Nagbanta siya nga patyon si mama o ako.
para mapuntahan ni Papa. Iya siyang hinunggap. Karon si Papa Digital naana sa prisuhay. Si Mama napuno sa kasakit o nagpakitang kahadlong. Matagabi Digital o ako nagtibog kung kinsa jud ko. Mga suking tigpaminaw, unsa akong angay buhaton. Dapat ba nagunhuwaton ang akong pamilya bisan pa sa ilang tinaguan? O angay ba kong mulakaw o magpuyo nga murag balay kini mahitabo? Nagpaabot ko sa inyong tambag Digital, nagpadala Bianca. Mga suking tigpaminaw, unsa inyong ikatambag kang Bianca? Dapat ba niyang gawaton ang iyang pamilya bisan sa ilang kasayupanan o mas maayong kaning kanalang ang tanay? I-comment ang inyong tambag para maramdagan si Bianca ug daghang salamat sa atong asuking tigpaminaw.